gitawag na to mga dirty tricks of politics, no? Ako na sa tanan kasumala siyang gisulti da sa Facebook o giya kaning gi-publish or distributed sa iyang mga higala siguro dibuta niyang Siligan kini musangko dili sa tuwa o akong nabasa kani si Mayor pod nakita og nadungog sa ni Mayor ang iyang mga gipamulong sa maong recorded message, no? Sa Facebook, no? Una sa tanan yung ang aligasyon nga gidaot na ko iyan dungog yung pagkatao, dili na ko style yung mudaot ko ka tao o kanang dungog sa tao labi na sa akong amigo, no? Sa akong mga higala, no? Dili mako makamao mo traidor o higala yung kay supak na sa kutunuan o dili po na akong klase sa pagkatao, no? O natingala na sa ko sa iya nga iyan ang nahimo, no? Muna nga atulan ng kwanjong, atulan na siyang pasayloon kawa siya kay bao sa iyang gihimo, no? O sa iyang gipanulti. Ito, ang aligasyon na sa gipanulti nga nagkingon naghimo ko na kong executive order para ako na isulti o i-privatize ang atok na kanang gitawag nato og patubig sa iligan. Wala ko kay nundom naghimo ako og executive order nga nagbuhat sa ingon na i-privatize ang tubig sa iligan. Sa nakadako na pagtumo o paglingla sa tao. Ang hinuno ako, doon naman tayo executive order samtang lingkod ta isip ng acting mayor nato nga acting mayor kini basin wala niya masakti wala siya masakti, no? Kay basin in English ba basta kasabot sa English sige putang sa executive order, no? Kung nakasabot magani siya dili lang niya unsay gibutang diha sa executive order, no? So tayang gisulti po yung interest na ko ang imo sa pagdaot kaniya o sa patubig sa iligan. Ako ning isulti sa katawhan na kita gisaligan sa mga tao o piling pagsalig sa mga tao dili nato ni pudian, no? Dili sa ko tao jong nga mo traidor sa katawhan nga salig kanako, no? Ug masayran man sa mga tao ganong naatas sa Bihol, ganong nag-take of leave o absence sa simbahan, kumikan sa interest sa atong katawhan dili sa Takbayan Siligan, labi na gayud sa kayuhan sa itong katawhan o labi na gayud sa itong katawhan tapos wala yung rason, no? Kanang ingon nga personal nga interest, wala gikoy personal interest nga naa ako naglingkod naglingkuran sa City Hall gagisanon sa mga tao kanako, no? Hinunoa all the considerations sa tanan akong political decisions ng mo, John, diha sa matag adlaw samtang na ako sa City Hall as presider diha sa atong konseho, ang kanunay nga interest nga kipatigbabaw John, kanunay nako mo ang interest sa atong katawan, sabi na gid ang interest nato sa katawhan tapos, no? Wala ako'y pulos sa pagkatao, John, wala ako'y pulos nga inyong vice mayor ug mutanyag sa akong kaugalingon nga mahimo nga sa siyudad kung ang interest na po ang akong pagbabaw, no? There is one interest that is important para sa kuha, kundi ang interest na gid sa kinabag-ang katawan sa Takbayan Siligan. Labi na gid sa atong mga katawhan nga kabus nga dugay na itaw nag-agos sa kinabuhi sa kawadron o kapitos, no? So dili na tinuod ang sulti ni Tata Tamula nga kita doon na tayo interest na ang tubig sa iligan ni privatize. Sino no akong nahinumduman dyan sa primero paglingkod ni Tata Tamula, iya din gi-propose na patasan ng taripa sa tubig. Hindi na ako siyang iparahan, no? Okay, muna sa akong panglantaw nga dili mahimo nga mupataas sa presyo sa tubig kunya hangin ang gawas diya sa atong tubo, no? O sa atong gripo. Muna akong gisulti kanila, let us do better sa atong serbisyo sa tubig. Una ka mag-istorya o kanang gitawag nato o pag-increase sa tubig, no? Maghimo kay una mo ito una ko humihong huwag yung kaming pamismaw ipasar ang ordinansa ng taas ang taripa sa tubig, no? Yan ako nga naman ang sabot in preparation for matod pa kaya mga privado ko nga mga kumpanya sama siyang higala nga sumusunod sa iligan nga ang atong tubig ko numubo kayo. So
ang ako nakita, ang akong interpretation and perception is you're preparing sa imong kala o sa imong unsa na diha kung pasudlo ni mga private company para mo kaning gitawag mo privatize kung kumala sa tubig no para kinsa so whose interest is that kinsa interest niya imong labanan o ang sa atong katawan ba o kaning imong kitala no so sa radyo gani kaning gusto siya nga i-propose niya nga doon ay privado nga kumpanya mo sulod. Apan doon naman ko'y kasabutan ko ang mayor o ang katong Undina Corporation nga pasabot-sabot exploratory talks ako yung no? Exploratory talks but sabot na tanaw ng mga posibilidad kung saan pagtabang sa atong patubig nga mahimong epektibo para nga to sa kumakatawan o matibigyan ang tubig ato sa itong katawan. Kay sa atong nasayran is 37% ang na-serviceman sa atong mga tao and 67% wala. No? So we have to increase it para efficiency para sa satisfaction sa mga tao. No, niya mo nag-i-explore ng possibility but to say nga i-privatize dili na exploratory talks lang to. Ang exploratory talks tunan kung mag-decide na to sa katapusan ng mga tao kay consult man to sa mga tao pero ingnon nga ako mag-insister naging executive order para i-privatize ang tubig sayop ka na tumutumo o dili na tinuod. Yeah, it is misleading. Nakita taon si Rasul na to mislead the people. So muna ako isulti dyan nga tulad ng pasayloon sa tatamuna no sa iyang gipanulti kawa sa kasubot nga gisulti sa iyang kung gipanulti sa una basi nakalimot siya sa iyang natinguha sa kasadian sa pagtungkol niya no so wala tay dili style nato yung kita mag unsay ngani dili style nato na magdaot dungog sa tong kauban atong higala dili po ta traidor nga tao kamo na maghusga kamo na maghusga kinsa nagsulti sa tinuod kinsa nagsulti sa bukak kaysa miaging adlaw tao si Tamula miingon man siya nga ang akong mga kauban mi abin nga to kaniya ug iya kanamo direhensya apan kini gipahimakak sa atong mga kauban nga dili siya kanato ang grupo sa Pulanjong dili na tinuod nga nabungkat no kay buong gyud gihapon kana so kanimo jong og sa danding paminaw ako mingon kini yung Vice Mayor na yan dinhi kanunay walagad sa tanan para lamang sa kaayuhan sa pinapag-aning katawan sa dakong tubigan ug kanunay nga atong patigbabaw ang interes sa katawan ug nungka ang atong personal nga interest no ako andam ko mo sakripisyo jong gani akong gitahan nga akong kaugalingon ug kinabuhi alang sa katawan ni atong dakbayan ug alang sa Dios no so kay kung akong personal nga interest nun jong akong giunaw-na jong hindi ko magapilapiling politika no apan naagibati na ako sa luoy sa atong katawan lagi mo sa kabos nga nakalimtan ng taon sa dugay na mga panahon o tingali sa kamay na akong contribution o paghalad nato sa kaugalingon kita makahulog at diferensya alang sa kausaban labi na gayud sa kinabuhi sa atong katawan ng mga kabos. Salamat yung may good morning and God bless you. Okay, salamat kayo. Salamat kayo ang pamahayag ni Vice Mayor Monsignor Jemar Veracruz.